Hebreo Kapitulo 13. Unsaon pagpahimuot sa Dios. Padayon na ang inyong paghigugmaay ingon nga mga igsuon diha kang Kristo. Ayaw kalimot sa pag-abi-abi sa mga tumutuong diha sa inyong balay. May pipila nga naghimo ni ana ug wala nila hibalue nga ang mga anghel di ay ang ilang giabi-abi. Hinumdumi nga anaa sa bilangguan sama nga daw na bilanggo kamo uban kanila. Hinumdumi kadtong nag-antos sama nga nag-antos usab kamo uban kanila. Angay pasidunggan sa tanan ang kaminyo. Kinahanglang dili maluibon ang bana ug ang asawa kay hukman sa Dios kadtong makihilawason ug ang manapaw. Ayaw higugmaa ang salapi. Kinahanglang makontento kamo sa unsay anaa kaninyo kay nag-ingon ang Dios. Dili ko gayud kamo biyaan o talikdan. Busa, may kaisog kita sa pag-ingon. Ang Ginoo maoy akong magtatabang. Dili ako mahadlok kay unsa bay mahimo sa tao kanako. Hinumdumi ang inyong mga pangulo kaniadto nga misulti kaninyo sa minsay sa Dios. Palandunga giunsan nila sa pagkinabuhi hangtod nga namatay sila ug sunduga ang ilang pagtuo. Si Hesukristo mao gihapon, kagahapon, karon ug sa walay katapusan. Ayaw itugot nga ang lahi nga pagtulunan makatipas kaninyo gikan sa matarong nga agianan. Maayo gayod nga malig-on ang atong kalag pinaagi sa grasya sa Dios ug dili pinaagi sa pagtuman sa mga tulumanon mahitungod sa kalanon. Kay ang maong tulumanon wala makatabang ni adtong nagtuman niini. Adto na kitay halaran apan ang mga pari ang nag-alagad sa tulda sa mga Hudyo. Walay katungod sa pagkaon sa halad ang anaa sa atong halaran. Ang lawas sa mga mananap sunugon sa gawas sa kampo apan ang dugo sa mga mananap dadon sa pangulong pari nga Hudyo ngadto sa labing balaang dapit aron ihalad ingon nga sakripisyo alang sa mga sala. Tungod ni ana namatay usab si Hesus sa gawas sa ganghaan sa syudad aron sa paghinlo sa mga sala sa katawhan pinaagi sa iyang kaugalingong dugo. Busa mangadto kita kaniya sa gawas sa kampo ug makig-ambit sa iyang kaulawan. Kay dinhi sa kalibutan wala kitay syudad nga mulungtad, nangita kita sa syudad nga umaabot. Busa himuon ta kanunay ang halad ngadto sa Dios pinaagi kang Hesus. Mao kini ang halad sa pagdayeg gikan sa mga ngabil nga nagsugid sa iyang ngalan. Ayaw kalimot pagbuhat sa maayo ug pagtinabangay kamo kay mao kini ang mga halad nga makapahimuot sa Dios. Tahura ang inyong pangulo ug tumana ang ilang mga sugo. Kini sila walay pahulay sa pagatiman sa inyong mga kalag kay maghatag man sila husay sa ilang pag-alagad sa Dios. Malipay sila sa pagtuman sa ilang bulahaton kung tahuron ninyo sila. Apan kun dili masubo sila sa pag-alagad kaninyo ug kana dili makatabang kaninyo. Padayon kamo sa pag-ampo alang kanamo. Nasayod kami nga limpyo ang among konsensya kay gibuhat man namo sa kanunay ang matarong. O gihangyo ko kamo nga mag-ampo pagayod nga pabalikon ako sa Dios nganha kaninyo sa dili madugay. Pag-ampo karon ang Dios sa kalinaw nga nagbanhaw sa atong Ginoong Hesus ang gamhanang magbalantay sa mga karnero. Pinaagi sa dugo sa walay katapusang kasabutan. Maghatag untag kaninyo sa tanang kaayuhan aron matuman ninyo ang iyang kabubuton. Himuon unta sa Dios dinhi kanato pinaagi kang Hesukristo ang makapahimuot kaniya. Imayaon unta si Kristo hantod sa kahangturan. Amen. Panamilit mga igsuon, hangyoon ko kamo sa pagpamati uban sa pailog ni ining mensahe sa pagdasig kay dili man kaayo taas kining akong sulat. Nagpahibalo ako kaninyo nga si Timoteo ang atong igsuon gibuhian naggikan sa bilangguan. Kung mahibalik siya dayon pakuyugon ko siya inigduaw ko kaninyo. Ipangumusta ako sa tanan ninyong pangulo ug sa tanang katawhan sa Dios nangumusta kaninyo ang kaigsuonan sa Italia. Ang grasya sa Dios mag-uban kaninyong tanan.